Mga pagabot sa coach ano yung mga sports ba mga kantsa-kantsa kusog ana kay gusto mo daw ang team na samo ato ilang sa si teammate tong ang ikantsawan tong hunob na guba ilang dula. So tingkantsaw ka sa mga sports? Kay iko ganang hambog ng gusto ro ng dula-dula ra ng sportsmanship ra ng laray physical ay naman jud ang physical ay pero di man asin ka ng kwan jud tudo nga sikwanay or sumbagay jud katong si nga atong tagahon na mga player kay hambugon din kusog maniko din mga pilo og mga gagmay. Sa imong sport? Basket. Ikaw ba kanang kusog nimong pangpangantsaw sa imong basketball? Di ba ka makapangitag away ana? Di naman po. Kay ang kantsaw is mararapog madala-dala ra. Kaya po nilang dalon ba dili ra kayo nga nang sakit jud guys para nila. Kabalo ko ng kantsaw if ako mabalasan sakit pud biya. Munang di ra kayo asin nga nang part ra sa dula nga kantsaw. Lisod na ugat ngantas gawas. Grabe yung mga tang no. Di na maguna mahitabo maguna pero ka kasulay ba kanang gubot sa dula after sa dula or before sa dula? Wala man ko kasalana. Pero kanang hapit ko gibaran ako ba. Pag umana na wala ra pod. Nangirap ko pasensya nila tong sa City High. Kusig yung mga antsaw sa mga taga City High. City High mapugo pero Kanang murag grupo-grupo ra sa unsang dulaa. ara ba. Madala pud sa akong ka kulisaw. Mangisog sila usahay. Samo tato ilang kauban nga soccer player dala po dapat. Apit mo? Yes, apit may kasumbagay. Sala na ka ng sumbagay? Kasalay na. Kana sa kinsa may namikil una. Siya. Murag kwan ra pug ka kanang. Palos ra pugo. Pero karon nga mura og ni edad-edad na ka. Napa ba? Wala na. Mensahe na lang sa imong mga nabikil sa una. Pasensya kayo sa akong pagkakulisaw. Unta inyo kong mapasaylo. Mawara, thank you.